Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis, ingon man usab sa Diocese sa Pagadian. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa tanan nga mga street sweepers, sa ato nga mga sikad-sikad drivers, sa atong mga karinderya, ingon man usab akong pag-ampo alang sa mga ga-travel karon sa yuta, sa kahanginan, ingon man usab sa kadagatan. Naunta ang Dios magapanalipod kaninyo ug hatagan kamo nga moabot sa inyong destinasyon sa maayo nga pamaagi. Ako usab nga pasalamat sa ato nga Ginoo tungod kay niadtong Mayo 22 mao man ang Presbyteral Ordination Anniversary ni Father Gistone Gonzaga. Ug di nako kalimtan nga kami niadtong Huwebes nang niudto kami sa dito sa Libestro sa Luok, Plaridel. Salamat kayo Father Gistone Gonzaga sa imo nga treat namo dito sa Libestro. Nya sa Pizza 23 pod mao ang Presbyteral Ordination Anniversary ni Father Nestor Duhilag. Salamat kayo Father Nestor sa imong usa ka litson nga imong gipaambit og nanghaon yun og nalipay kaayo ang chancery workers. Salamat po sa pansit nga imong gipadala. Kagahapon, Domingo, mausap ang Presbyteral Ordination Anniversary ni Reverendo Padre Henry Emmanuel Reville. Siya giordinahan nitong Mayo 25, 1980. 45 katuig ang milabay. Ako usab nga advance greetings sa iyang Presbyteral Ordination Anniversary ngadto ni Father Alfredo Malalis karong Mayo 27. Kay ang iya nga ordinasyon nahitabo man nitong 1980. Ako ding ipahibalo usab nga niadtong Sabado, Mayo 24, ako nga giordinahan sa pagkapari si Reverendo William Balignot Leobido. Usa salamat kaayo sa Dios nga doon na kita'y pare nga usa ka Piarist Father. Usa siya ka pundok sa Piarist Father. Salamat usab siyang mga ginikanan, si Carlos Leobido o si Wilma Balignot Leobido. Sila taga Tabina, Zamboanga del Sur. Ingon man usab sa iyang mga igsuon. Sila si Caroline, Charlie, Crispin, Wilfredo, Zenona, Charis, Karen o Carlos Jr. Salamat usab sa ato nga padikura din na sa Tabina, si Father Lambert Blake Erkita. Busang ato ni Father Lambert, salamat kaayo sa imong pagtagad sa mga Piarist Fathers. O miaten usab ang Provincial Superior of Asia Pacific Province nga mo si Reverendo Padre Miguel Artola Otamendi sa ACHP. O nga mo sab ang Assistant Provincial of Asia Pacific Province Reverend Father Efren Mundok, SCHP. O sa mga madre usab nga mitambong, ingon usab sa mga seminarians. Busa salamat sa mga madre, salamat usab sa mga seminarians. Ako sa diay nga greetings, pasalamat ngadto ni Father Hoben Lustre ngadtong Pizza 22 adlawng Huwebes ang iyang instalasyon dinha sa San Lorenzo Ruiz Parish sa Lora Subdivision. Unya sa pag alas 4:30 sa hapon adlawng Biyernes mao ang alumni homecoming sa St. Matthew Aluran Alumni. Mao nga salamat kaayo sa ato nga mga alumni dinha sa St. Matthew High School sa Aluran, Misamis Occidental. Aduna nay upat ka pari. Una si Father Lani Serino, ikaduha si Father Marlo Labaris, ikatulo si Father Emmanuel Pujutan, ug ang ikaupat usa ka munghi. Busa uban
sa mga kaparian, ako nagpasalamat sa ato nga mga faculty members ug sa atong principal dinha sa St. Matthew High School sa Aluran, Misamis Occidental, labi na gyud ni Ma'am Elmi Bahin kaniadto ang principal ug karon si Sir Giovanni Ending ug sa tanan nga mga faculty members. O niadtong Domingo kagahapon mao ang ordination mao ang installation ni Reverendo Padre Gestone Gonzaga sa mga alas 9 sa buntag didto sa parokya ni San Nicolas di Tolentino sa Plaridel. O inikahapon pagkahapon mao ang installation ni Monsignor Boynaron Jr. isip kura paroko sa Santo Rosario Parish, Oroqueta City. Uban siyang duha ka kauban nga pare sa Reverendo Padre Elias Taboco o sa Reverendo Padre Danny Rodinas. O unya moadto ako sa Cebu karong Martes o kay mubunyag ako sa akong apo sa tuhod nga si Jacob Martin Ocampo ug mapauli ako sa pitsa 29 o iligpit sa 30 sa Biyernes mao ang graduation sa Sacred Heart College dinha sa Calamba, Misamis Occidental nga pagahimuon sa alas 8 sa buntag. Mori kita sa atong ebanghelyo nining adlawng Lunes, ikaunom nga Domingo, ikaunom nga semana sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Ug ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Si Jesus mingon siyang mga tinun-an, muanhi ang malalabang espiritu sa kamatuoran nga gikan sa Amahan. Ipadala ko siya gikan sa Amahan ug magsaksi siya mahitungod kanako. Ug magsaksi usab kamo mahitungod kanako kay kamo uban man kanako sukad pa sa sinugdan. Gisulti ko kini kaninyo aron dili kamo maluya sa inyong pagtuo. Hinginlan kamo nila gikan silang mga sinaguga ug moabot ang panahon nga magpatay kaninyong magatuo nga nagbuhat siya sa kabubuton sa Dios. Kini ilang buhaton kaninyo kay wala man sila makaila sa Amahan ni makaila kanako. Apan gisultihan ko kamo niini aron nga inigabot nila niini inyong hinumduman ang gisulti ko kaninyo. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Una sa tanan, karong adlawng Lunes, ang ikaunom nga semana sa pagkabanhaw sa tong Ginoo. O nining adlawng Lunes, ato usab nga gisaulog ang kapistahan ni Saint Philip Neri. Si Saint Philip Neri was born in Florence in 1515. He went to Rome and began to work with young men, among whom he fostered Christian life and formed an association for the poor and the sick. Ordained to the priesthood in 1551, he founded the oratory where spiritual reading, singing, and works of charity were practiced. He excelled in his love of neighbor and in evangelical simplicity, along with a joyous service to God. Saint Philip Neri died in 1595. Sa to pa sa edad nga 80 namatay si Saint Philip Neri. Usa siya kapari o gaalagad alang sa mga kabus o gahimo siya sa pagpaambit sa mga unsay anaa kaniya o ingon man usab iyag yung gitagaan o gibugaton ang spiritual reading o ang singing sa dinha sa Santos na misa. Kay ginaingon man, he who sings well, praise twice. Mao nga ato karong gisaulog ang kapistahan ni Saint Philip Neri. Ang atong ebanghelyo, ang akong gibasa
ato yung hinumduman nga gahisgot kini sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo ginaingon nga mao ang principal agent of evangelization. Ng Espiritu Santo mao ang pabilo alang sa evangelisasyon. Ng Espiritu Santo mao'y gahimo alang sa evangelisasyon. O kitang mga kaparian, kamo nga mga kamadrihan, kamo nga gaalagad sa simbahan, kita nga anaa sa simbahan, mga instrumento lamang sa Espiritu Santo sa pagpakaylap sa maayong balita. The Holy Spirit is the principal agent of evangelization. Kung ang Espiritu Santo mudala ngadto sa usa ka tawo, o kung siya abre ang iyang kasing-kasing pagdawat sa Espiritu Santo, o kung makadungog siya sa pulong sa Dios, sanglit kita nga gawali instrumento man lang sa Espiritu Santo, matandog gayud siya kay ang Espiritu Santo mauman ang miduol kaniya o ang midala kaniya aron abyerto ang iyang kasing-kasing sa pagdawat sa pulong sa Dios. The principal agent of evangelization is the Holy Spirit. Mao na nga kita mao lamang ang mihatag sa usa ka kamatuoran nga atong nadawat pinagi sa Espiritu Santo nga gihatag usab sa Dios nung anak o sa Dios nga amahan. Kita mibarog, kita ang nahimo nga saksi alang sa alang sa pulong sa Dios. Ug ang pulong sa Dios mao gayud ang gidala kanato tungod kay kita mga instrumento man lamang sa evangelisasyon, diin ang Espiritu Santo mao gayud ang nangunay, ang nagdala ug ang naghimo niini. He is the prime mover of the evangelization. Siya gyud ang mutukmod kanato, siya gayud ang mupalihok kanato, siya gayud ang mupadala kanato aron mabahimo kitang mainiton nga mudala sa pulong sa Dios. Mao na nga dinhi sa ebanghelyo nindot yud kaayo. Ang ebanghelyo gahisgot gayud sa Espiritu Santo. Nga gani giingnan man nga moanhi ang manlalaban ng Espiritu Santo sa kamatuoran nga gikan sa amahan, ug siya magsaksi may tungod kanako. Ug sato pa di ay ang Espiritu Santo nga mao ang prime mover of the evangelization, mosaksi kinsa si Jesus, ug mao kini ang mensahe nga iya usab nga itisok diha sa kasing-kasing sa tao aron ang pagtuo mokaylap ug ang pagkaylap sa pagtuo gikan gayud sa Espiritu Santo nga gipadala sa Dios nung anak, pinasikat usab sa pagpadala sa Dios nung amahan. Unya, ang atong ebanghelyo mipadayon, mihatag og warning natong tanan nga pagbantay kamo, hinginlan kamo diya sa mga sinaguga, o gani maabot ang panahon nga kamo patyon ang nagpatay kaninyo, nagatuo nga siya nagabuhat sa kabubuton sa Dios. Pero ato yung hinumduman nga ang kamatayon sa usa ka magsisibya nagdala sa pulong sa Dios, dili kawang kay ang iyang kamatayon gadalaman sa usa kapag tuo, ug mao man bitaw nga siya kun patyon tungod sa pagtuo, siya mamahimong martir. Ang dugo nga mibanaw sa yuta nga gipakamatyan sa usa ka martir, mo'y usa ka liso sa pagtuo aron mukayanap ang pagtuong Katoliko Romano. The blood of the martyrs is the seed of Christianity. Mao na nga ang ato yun, ang ato nga ebanghelyo gahisgot bahin sa Espiritu Santo, nga ang Espiritu Santo gipadala sa anak o kini gipadala usab sa amahan. O ang Espiritu Santo mao'y musaksi bahin sa anak ug sa amahan. O ang Espiritu Santo mao ang principal agent of evangelization.
Sanglit kita nakadawat sa Espiritu Santo dinha sa bunyag, dinha sa konfirmasyon, kita gihagit nga musangyaw, mubarog ug muhimo saksi sa pagtuong Katoliko Romano. Nga atong saksihan nga si Jesus mao ang tuod nga manunubos, nga si Jesus mao ang muluwas kanatong tanan. O kita gipahinumduman sanglit ang mga Katoliko Romano mao man gayud ang gilutos nga pagtuo, nganuman pagbuot kini sa Ginoo aron ang dugo nga mabanaw maoy liso nga mopadaghan sa Katoliko Romano. Busa mapasalamaton kita sa mga tao na nagpakamatay sa pagtuong Katoliko Romano. Kuya, hugyod kaayo ka na. Labi na kung ikaw anaa sa Muslim territory. Daghan ang gikidnap, daghan usab ang gipamatay, sanglit sila. Mibarog og bituo man kang Hesus nga mao ang manluluwas. Dito sa Basilan, daghan kayo ang nangamatay tungod sa pagtuo. Ug ang buhi nga tilimad-on niini, ang buhi nga timaan mao si Father Jose Ruel, si Father Ruel Gallardo, o ato siya nga gitahod, sanglit siya nagpakamatay man sa pagtuong Katoliko Romano. Ang Espiritu Santo mao ang gihisgutan nining adlawng Lunes, ikaunom nga semana sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Ang Espiritu Santo mao ang principal agent of evangelization, o kita instrumento sa pagpakuyanap sa evangelisasyon sa pagtuong Katoliko Romano. O kita sanglit mga instrumento man sa pagtuong Katoliko Romano, sanglit ato mang nadawat ang bunyag o ang konfirma diin kita gihatagan sa Espiritu Santo, ato gayong barugan ug ato gayong saksihan nga si Jesus mao ang manluluwas. Ug kita gipahimangnuan nga moabot ang panahon nga kita patyon ug ang mupatay gatuo nga siya gahimo tungod sa pulong sa Dios sa kabubuton sa Amahan. Pero kini makaalinggat unya siya tungod kay ang Espiritu Santo mao man ang muabli sa iyang kasing-kasing aron siya makaila nga si Jesus mao ang manluluwas. Igsuon ang mayong balita nga mong pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulakan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga. Igsuon ugma na usab sa dili pa ako mutalikod, ako gidi ay nga pasalamatan ang katawhan sa tabina diin labi na gayud sa mga ginikanan ni Reverendo Padre ang bag-o nga giordinahan si Father William Balignot Liubido niadtong Sabado sa Santo Niño Cathedral, Pagadian City sa alas 9:30 sa buntag. Akong pasalamat sa iyang ginikanan nga si Carlos Senior, si Carlos Liubido Senior ug si Wilma Balignot Liubido. Salamat kayo sa inyong paghalad sa inyong anak aron mamahimong Piarist Father. Salamat usab sa katawhan sa Nicolas de Tolentino Parish sa inyong maabi-abihon nga pagtagad kanako atol sa installation ni Reverendo Padre Gestone Gonzaga. Daghan kayong mga tao. Salamat usab sa ato nga mayor, si Mayor Godwin Handumon, kauban siyang kapikas, sa ato usab nga vice mayor ug sa tanan nga mga konsehalis. Ako gapasalamat kaninyo, padayon kita nga mag-inapo ay ug magtinabangay atong ihatag alang sa mga bag-o nga napili
congratulations ug atong ihatag unsay alang sa katawhan. Ug kagahapon Domingo, salamat usab sa katawhan sa Oroqueta City, sa Holy Rosary Parish sa Oroqueta City. Daghan po kayo ang mga tao sa diyang ako mi-install kang Monsignor Boy Naron Jr. o kang Father kang Father Danny Rodinas o kang Father Elias Tabuco sa mga alas 3:30 sa hapon. Salamat sa inyong presensya, katawhan sa Dios. Salamat, salamat, salamat. O gili po nako kalimtan nga karong adlaw Mayo 26 mao ang piyesta ni St. Philip Neri o kagahapon Mayo 24 mao ang Presbyteral Ordination Anniversary ni Reverendo Padre Henry Emmanuel Rebil nga gasaulog sa iyang ika-45 katuig isip pari sa Archdiocese sa Osamis. Ngum na usab karong Pitsa 27 mao ang Presbyteral Ordination Anniversary ni Reverendo Padre Alfredo Malalis karong Miyerkules, Mayo 27, ug siya na ordinahan 45 katuig ang milabay. Natong tanan sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Padayon kitang mag-inampuay. Padayon kita nga mo ampo kay ang pag-ampo mauman ang kusog aron kita dadon ngadto sa gingharian sa langit. Ako di ay nga pasalamat og pahibalo nga karong Pitsa 28 Wednesday mao ang bunyag sa ako nga apo sa tuhod nga si Jacob Martin Ocampo nga himuon dito sa Naga City, Cebu. Ngadto kang Jacob Martin Ocampo, ako gaampo kanimo nga unta ang Dios magapanalangin kanimo ug magadala kanimo hangtod nga ikaw mamahimo gayod nga hingkod nga tao. Sa dili pre ko mutalikod, ako ding pasalamat ni Arwin Villa Gomez nga mihatag og usa ka sako nga bugas nga 25 kilos. Ingon man usab ngadto kang Father Edgardo Ponce, ang kura paroko sa Aluran, sa St. Matthew Parish, Aluran, Misamis Occidental, nga mihatag og duha ka 50 kilos nga tipasi sa bugas og duha usab ka sako nga limpyo nga bugas. Busa ngadto ni Father Edgardo Ponce nga kura paroko dinha sa St. Matthew Parish, Aluran, Misamis Occidental. Salamat kaayo. Salamat sa Ginoo o hinaot nga ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Uban sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. God bless. Mabuhay tayong lahat.